Hi guys, karon guys, nako ipakita sa inyo guys. Mauni siya. Mauni siya ang dahon sa mangga. Maunilatan ug itambal sa mga taong wala gihigugma. Salamat sa pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko at dinaamin ko. Ang sunod na akong ipakita sa inyo kani mauning dahon sa hagunoy. Maunilatan sad ug itambal sa mga babaeng walay tutoy. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Nya ang last na akong ipakita kani muning dahon sa saging. Muuning hapinan sa mga manag-uyab nga magditra sa daplin. Gusto kita na mapasaki kahit na muli katabi ka ng matagal at di lang ngayong gabi. Lame kayo!